ko niya mga kananay, kay ngano daw nag-wear ko og bikini, kasuot ko og bikini nga nag-work out, no? Bikini lang gani na ha, grabe siya makapanunglo sa ako, oh. Okay, ani na lang siya ha, dili ti kapatulan, no? Lula ha, kay murag tiguang naman jud ka, no? Nya nagbikini-bikini man pug ka, dili ti ka pasakitan og istorya, pero mind your own business na lang, no? Yung ganahan man ko, ako man ni dili man ako ikaw, dili pod ikaw ako. So lahi-lahi man ta. So nani ni siya, akong silingan, no, mga pila mi kabuk, basta akong silingan na siya sayang tugkara nag-barbecue, nagbikini, then nag-inom-inom og wine. Ako sa akong balcony, nagbikini, instead nga mag-barbecue ko, nag-workout. Dayon nag-inom ko og dili wine ha, grape juice mo nang lantaw ninyo mo siya wine, dili juice kay ngano healthy living ko karon. Okay, so nganong magbikini man jud nga mag-workout. Well, ako pod ni sa gikaingon pa na ako, dili ako ikaw, dili ikaw ako, lahi-lahi ta. So kung dili ka ganahan sa ako ang video, pag-scroll lang, ana lang ka simple. Okay, dayon napo isa ka silingan ako, nagbikini siya, napod siya sa iyahang balcony, no, hana ra. So ani ra manggod atong life choice. Ikaw ray nagdala sa imong kaugalingon, no? Dayon, choice pod na ninyo kung kuan jud mo mangdaot jud mo sa inyong isig katawa maskin wala mo hilabti nya moingon mo nga ano mag-post man pug nya tapos ka nang hilabtan ka masuko ka ay wala man pug nang hilabot nimo mao sa gikaingon pa nako nga choice ni nako, no, at least wa ko nang hilabot nimo. Og di ka ganahan sa akong video, pag-scroll lang. Ana lang na siya kadali. Okay? Dili na ko kinahanglan nga mubalos pa nga i-flex ti ka diri pareha sa una sa Bisaya Family 3.0 nga grabe kayo ko nga grabe jud gawas sila kung pagkamaldita kay grabe jud pug ko kamaldita. Pero gitry gid na ako nga kanabitang i-hold akong pugnan akong kaugalingon ba nga dili bitaw ko makapasakit ninyo kay grabe mag-viral ra ba dayon nya. Nag-comment ra ka na ako dire unya pila raman ka buok nakabasa na samantalang iresbakte ka pagbalos na ako sa imuha nag-viral pila ka million views na siya di mas naulawan ka so nganong buhaton man ako na no nga sa gikaingon pa na ay mga content creator nga panggamito nila inana kay ganahan sila og mag-viral kay para maka-income og kwarta na sila income ba, di ba? So gihimo ang basher og kanang income. Pero sa una ginabuhat yun ako ng mga kananay hantod nga na-realize na ako nga i-enjoy na lang gid nako ako ang pag-content. Ayaw lang ko ninyo bigla gyud nga sobra na ha. Kaning tunglo ninyo sa kwa sobra naman gid pud ni. Pero sige pasayloon ta mo. Ayaw lang gid sa punto nga kanang kay ta man gid tanan kung maabot man gyud panahon mapuno bitaw. So inana lang. So wala man ko nang hilabot ninyo. Nag-video ra kog ako dire. Panginabuhi pud mo inyo din. Inana lang na siya. Kaya ako lingaw-lingaw ra ni siya. Nya ay pa ha. Nagbikini ko, dili man pudlaw ay lamion biat no. Sus Ginoo. Kani akong kuan figure gipaningkamutan ako ni siya pila ka years nag-diet nagkuan so proud ko so nagbikini ko na ako ikapakita so ikaw din ha nga wala pagpuyo na lang ha o na ni sugo no kung pagkamalita undangon ta ni